Hi guys, yung buntag ni yung tanan. Giya na mahaw na. Nalatan yung uniform nakatungtong kay labahan. Kay tulura man na yung uniform. Ja, namali na dahil miss kuan guys, taas. Balik na sa mama si yung higdaanan dari kay nahagbong na. Sa ijahang bangko. Hey guys. Iwan kagat. Anja kaninga mo ang bay, amo din yung gi-transform. Maya mo ang buhat ni Junjun gahapon. Among gipang balhin guys ang kabinet na nadaris kuan kilid. Ya kabinet. Diyan mo ang mga vitamins na dari gibutang, haplas, mga mas, diya. Ang drawer ni mama na dari isa. Diyan mga kuan dari diyan nakatungtong. Mga frame wa pa nasangit. Nasangat. Diyan dari ang magibutangan og kuan kortina. Karong di makitan si mama diha mag higda-higda. Ano ni porma sa mo ang kusina kay sa unang kabinet dari man to. Dari na magisandig karong di makita na higdaanan ni mama karong kortina na lamay mo ang gibutang. Among gikuan kay gi transform pati akawan. Salang itang tanga na mo plurumat kay hapit ko na tumadus-dus. Amo na laman ang kuanan mapa nanja butangan og kuan Clorox. Nga mong kuan sala. Puti-puti. Among gi kuan. Renovate nga way gasto. Na guys, mudana gibutangan na mo kortina. Kabinet man na diha sa una. Di kabinet dari nas kilid. Na mo kortina ni porma sa mo ang kuan guys kusina utro na mo ang bay darig makina ni mama jag sala gitang tangan na mo kuan guys floor mat amo raning abrasan niya butangan og kanang naay floor wax kaya mo balik sa una nindot ta to sa una sa pagibutangan og kanang kuan ba floor mat nakaron gibutangan nila floor mat mo nang naputi-puti nindot mo goy floor mat kay butangan ra floor wax diya lampasuan ba kanang pinasinaw sadyo mas mingkoy gasuri-suroy jadi ha pananggalitan diha kuan guys kortina jagbanga na dari nagibutang palit ra ko kanang naikaanga nindot po tanawon ba kay mo iyang ibutang dana at bang duha ka banga pwede man di ay ma-design ang banga sa sud sa bahay kaysa ibandua ra dito sa daplin na guys dana man ko nagigda-higda nakaroon tulo ka buwan naman ko kapin saka-saka na ko sa taas si mama naluoy na ko kay nahagbong na si dyan higdaan nga bangko. Good morning Mingkoy. Sadyo man ka diha. Lantaw-lantaw. Balik na sa unang lingkuranan. Na nadari guys sa lingkuranan. Mo nang gibalik. Back to normal na. Kay dani ra man to sa mama na higda-higda. Hinoon mao hinoon ni higdaan ni mama sa una. Kani. Kay ganahan siya mahigda-higda dani kay kuan kuno bugnaw. Nya kay kulbaan naman ko kay katong kuan nahagbong man siya. Mo nang balik na sa kuan guys katri. Mingkoy. Asa man kapadong? Silang nagatangkuan guys adlaw. Wala dahil limonsito ning terek. Asa? Yeah. Ato na yung tanong di. Magbalik ka diya. Atong tamnan tong namatay sa una to nagitamnan og kanang kalabo. Dako-dako na ni transfer. Atong tamnan. Dako na. Yang mga buwak guys Hijun-jun maghapon dani nagbisbis-bisbis kay di man ko ni pa bitbitin og kuan tubig. Blooming ba siya gihapon siya. Pangit, hala ka pangit. Naman ka diha nagpupo. Wa man kakahuwat nga gigawas.
gawas ni Junjun nag mga kuan guys. Galon. Kay panitan. Mag dyan ni Jepo asog pamuwak. Nagana ka adyo nagbuwak. Wala na mo na puungi kay isa po na nga makalandong dari sa kuan ni Junjun tricycle. Hiyang si Jack wadin si Jepo asog ka ng kuan. Buwak daghan ra bay nangadyo dani. Ngani na. Kani ano pa nakabukad kay kuan kuno. Tambaw daw ti baji nangadyo dari, tambaw kuno kay nasama dagjang anak. Tambaw kuno mapuka, hibawg tambaw na. Basta daghan na nangadyo dani. Guys, manglakaw sa mi guys yung malit mig tubig, yung malit pud mi kananay bugas. Ug ang mga sudanon na mainit rami, jarami mamawi naguli kay sa jo pamampod. Isa jo rami kay daghan pa mi buhaton dari sa bahay, magtiwas pa mi dari kuan. Limpyo. Unja manglakaw sa mi guys. Adto na mi ma. Kana lang. Pila? 101? Kana na ba? Dito mo itong maisa? Kamu. Bisa ka magmais? Umaysa. Mas mahal pa lang mais kaysa humay. Ang mais o 44. Kari lamig nga bugas oh. 50 kilo. Wala na i-anis inyo ano dito? Wala na. Nga niya mga ani sa una. Siguro na ba? Oh. Mahal lang 50 kilo. Imong tricycle ganod na. Nakailas siya nga imong motor na. Alam ni Mario niya pun ba? Palit na may kuan guys, bugas. Tubig na lang may amang palitin. Mana na may dari kuan guys, isda. Nabay labas. Tingguso dero no. Dahan lagi rog tao. Budak nila. Ano sa man? Ay, buro. Ang tulingan. Nawa, may kapilig kuan guys, isda, grabing mahal lamang kilo isda oy. Magmanok na lang ta, grabing mahal lamang isda. Wala na lang ate balon-balunan. Sa gula lang, kami mo na dubuon, kilo. 200 kilo. Hey guys, nanako dari gahuwat. Nadunjud dato na maliko ka ng kuan tangan, kinahukdan na ni kuan tangan. Para maglitson. Naghana lagi. 20 pesos ang gipalit ni nanay ba? Bagong abot ka ron, no? Jagi, 20 ni. Ay, saan yun? Pakuan, Ay, pakonsuelo. nakipagimurot. Mura maglitson. Ang kamunggay. Mura maglitson niya. Ay, mura patangay. Hugasan pa na. Tabi, oy. Okay, kami guys. Muna yung kinabuhi daw guys. Kumpra, balay, kumpra. Buon. Ano yung kuhan? Nabuhi, light.
Malapit ako mabiyahe guys, mga sunod bulan siguro. Biyahe na sa Pohon biyahe. Tabing bugas guys. Palit na sa mga kinanlanon. Pasalamat ko sa mga igso na nisuporta pa na ako karon kay wag ako biyahe. Pasalamat ko dako sa akong igsoon. Wala siya. Kasi yun. Siyempre, natutiman pa kong mama. Napasi ang Jigil, si Manon. Hindi pa kayo kasaligan kay ilang kabulan pa lang na operahan. Si mama, di na po pwede sabdan kay buwang na. Pasalamat ko na na suporta na mo karon pa. Tapos karon kay wag ako'y biyahe. Pasalamat sa Ginoo. Nakaigsoon ko. Ganang kuhan, buutan. Kaya di tanang igsoon, rabay nana. Mapili ra. Bangitson, mag-away pa para sa tinikanan. Kasagaran man dyan sa mga managsoon, pag-about sa mga pamilya, pag anay mga kuhan, magtulod-tulodan na, mag-away-away na. Also, di na mistiling nun. Dahil katabang-tabang dayon. Unang pihira ba? Unang magpasalamat ko na ako igsoon ay nana. Kasagaran may sa mga pamilya yun, sa mga magsoon na about sa mga pamilya. Hindi man tanan pero kasagaran yun, basta mga gastosin, mga kuhan na gaway-away yung mga anak. No, igsoon guys, wapa na maminyo, pero lahi gid siya. Kay priority gyapon niya ang pamilya. Sabay guys, nakauli na mi. Palit na po mag-isa kasilupin kamunggay. Hi guys, napunta sa mga kusina. Yung gipalit na kuan guys, sudan. Atay og ganang balon-balonan sa manok kay grabe nga mahalag isda. Ano na dai? Yung paboritong balon-balonan kiso. Ang kantangan mo ko. Napamanikang tangan. Dami man yung balon-balonan ug atay ako ano, adibon. Nasaan yung limpiyuhan guys? Oh, daming kuy bi. Mingkoy, tabi mingkoy, kaya ron di ka panda mingkoy. Matumban. Dapli mingkoy. Bang sa amin di kay sabod. Saba mingkoy. Nanginay sa tanig kuan guys. May nang Natuwang ka ba? may nang layo pa Nansa ka? pangandaman. Di ba ka pwede mo ka na nagsuka ka? Hindi na pwede gahi na. Alit ka naman kadihag pang ngaway. Nang maling kamot na kaginahinay. Balik na tanig kuan. Pabadlog sa kalsada. Apit na. Ako kaning gipa kuan sa si Jejin kay kana yung amtong na yun na mga 6 months magiging sa doktor guys. Na din ang sundon kay mo may gingon, di ko mo tuwa ng mga istorya sa tao kanang istorya sa doktor kay doktor may nag kuwan sa lawas dili ang mga tao. Nagingon 6 months gid siya sa pakuan ng mga bagay-bagay sa balay. Una ko dyan ang isunod. Kaya kahit pa paano nang pod may gamay mga sahod sa YouTube tungod sa inyo mga suporta po guys na pagtanaw sa mga video, mga vlog. Di man siya dako gama, sakto ra pod. Tabang pagod sa akong itsuon. Muna makaraos mi sa mga adlaw-adlaw. Pero din maabot na din yung panahon na maka 6 months na siya sa iyong pera. Balik na ko karsada. Masayro na guys. Ang ginauna ang pag-college ni Ian mo na ang ginauna. Kaya di ilalim. Iya bang kurso na ganahan wala diri sa probinsya, madto yung city. Ngayon, di madungog istorya na ko ba? Ang yung mga bang kursong gusto guys, wala diri sa probinsya, nasa city mo na kinahanglan dyan. Kuhan. Firming night.
income jud na ay nay kwarta yung matabi kay lisod daw city guys. Iya mo kung kurso wala dire na suportahan na po na mga di man pwede kami magbuhat. Nga mo na po suportahan sa iyang gustong kurso. Madyo gani ka isa rin mo ang anak. Daghan pa mong anak ka, igit-igit ka. Pasalamat. Balag daghan pag anak pasalamat pag Ginoo. Think positive ra, kaya ra na. Di man ko problema na pasalamat. Mo sa igihatag Ginoo ako kontento ko sa tanan ba yung sa igihatag Ginoo nako. Inani ko di ko mayaw, mahirap ako pero kakaon lawad daw ko. Danggap na ko na kay mo nang akong gadyo Ginoo na Seryoso manggod ka ka diha nag-istorya na. kontento ra ko ba? Paningat pagkataman. Siyempre, sige lang tagkatawa, inuntang, sige lang, mura kagbuang, di ka ba po kung seryoso eh. Think positive lang, kayang-kaya ra na. Isa ra na kabuok. Kinahanglan, ay pagsaligan ng isa. Kaya magrinas uban nga. Na college, na high school, na elementary. Oy, Sige mga- yan, tayo ito ang Mga big nananaw. time man to kita, mga kuwan na ba yata? Kaya ra lagi na isang biyahe ra na nimo na naki 1 million. Nung magsipag lagbiyahe guys, kanang magsipag lagbiyahe na maging masuod sa banga ba? Mag-isa na ta guys. Hindi mo kita magutom. Pero karon nagkatiman pa ko sa ako mga pasyente ko guys. Naningon diyan na pwede na sila. Bahala mo, pwede na lagi na siya. Sa istorya pero pumutuman jud ko sa kuno doktor kay sila na kay baw ano sa palihok-lihokon. Pwede man mo likleo, kinanghinay. Kanang 6 months, mabuno na ng 6 months guys kana. Mukuha na kampante na kuha na. 6 months mo pinakakuan. Gingon gani 6 months to 1 year. 6 months pwede na 6 months. 3 months naman guys, manawa pa jud ko mo kuan kay pasalamat ko sa akong magulang na ni suporta na ko permi. Sa akong mga kulang ba. Eh wala pa man tay kuan ron. Ang among income man pang vlog naman. Nang pasalamat po kunyo guys kay naa mo permi. Nang mo katawa ko guys, katawa bunwaro wa mo problema. May mga problema. Mga problema. Ibanlas na. Iban ka sa katawa. Ano na? Guys. Tingnan mo siya, seryoso ko karon sa. Kala mo, di mo ka ba seryoso ha? Muna yung kita buwang na seryoso. Kwento sa tarogkuan, kanang mga emosyon. Mga emosyon guys ba? Pare po ta si Tingisi. Kaya mga tangtang ini atong ngipon. Padpad sa katawa. Ano mo ang bahay, na-renovate na. Na-transform na nga mo ang bahay karon. Under utok na po ni guys. Unay, masigyaw-diyangon badugay, pang-irog-irog na mga gamit. Tayong mabuhat. Ngayon kasimple guys. Yung kinabuhi. Sabay lang ta sa, kumbaga, agos sa buhay. Sabay lang sa agos ng buhay. Parang tubig. Parang sapa. Parang dagat. Agos man. Parang sipon o ihi. Ay, si Puihi. Agos lang ka. Ay, klaro. Sipon ko ihi. Ano nang siponon kayo, murang ihigos. Murang ihingos. O, panay mong mga problema, ay mura pa nag-ihingos. Sipon ko ihi Yung guys. mga problema mo, balik-balik naman. Ano nang ihingos-ihingos lang. Nakaliban. Ano mama na, sabaw na yung kanan. Nabagting na magaturang sa camera. Uy, nalubat naman eh. Ito sa na-charge. Nabagting. Ito sa na-charge, kaya naglubat na. Lubat na yung pagana. Charge sa nila guys. Kita-kita Charge na, na taan guys, dyan kay- guys. Mag-charge ako ka rin dyan. Basa naman yung sunina di ay. Sige, sa giyaw-yaw dyan. Nagliw-ligo na singot. Di may nunod. Pandaran ng electric pan. Ayaw, di ko patikpan kay. Kasi rin i-charge. Kasi na i-charge ning kuan guys, cellphone. Kay lupat na. Kasi ang tanawon ning hanggi. Kuan dami. Asa yung giyon yung marong itong ba? Asa yung itong ba? Nalang guys. Hanggi loto.
Pagdarag kuan patuyo pa. Pagdag tuyo.